The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Colossians chapter 3, verse 1. If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Verse 2. Set your mind on things above, not on things on the earth. John chapter 10, verse 10. I am come that they may have life, and that they may have more abundantly. Mark 10:45. The Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life a ransom for many. 1 Peter 3:12-15. For the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their prayers. But the face of the Lord is against those who do evil. And who is he who will harm you if you become followers of what is good? But even if you should suffer for righteousness' sake, you are blessed. And do not be afraid of their threats, nor be troubled, but sanctify the Lord God in your hearts, and always be ready to give a defense to everyone who asks you a reason for the hope that is in you, with meekness and fear. Jeremiah 32:17. You have made the heavens and the earth by your great power and outstretched arm. There is nothing too hard for you. 2 Timothy 2, verse 7, and verses 11 and 12. Consider what I say, and may the Lord give you understanding in all things. This is a faithful saying, for if we died with him, we shall also live with him. If we endure, we shall also reign with him. If we deny him, he also will deny us. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ng atong pagsubay sa atong standard operating procedure nga dili kita kabot sa usa ka mabungahon o malampuson nga pagtuon sa pulong sa Dios kung naa kita'y mga sala nga ato pang gitinir diyan sa atong kalag. Mga sala nga atong nabungat nining adlaw ikan kaganihang buntag hangtod nining higayuna, kini mahimo lamang babag sa atong pagkamuhatong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini sugid ngadto sa tubangan sa Dios. So we have to apply the principle of 1 John 1:9 na atong gitawag og rebound technique. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human mo buhata ka na ikaw andam na usab sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Panalang kanimo higala nga wala pa'y Kristo diya sa imong kinabuhi. Giawhag ka, giagda ka sa paggamit niya ng imong free will and make the most important decision nga mahimo nimo sa imong tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray.
Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo una sa tanan, sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makausap pa kini timailhan nga ang imong plano sa among kinabuhi nagalihok pa. Pinagi lamang sa imong grasya, imong kaluoy, imong gugma. Dili kami takos nga magapahimulos nini. We do not work for it. We do not earn it. We do not deserve it. Apan ikaw matinumanon magayod sa imong mga saad. Wani kami o Diyos, amo pupadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos nining adlaw. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo, welcome na usab. Nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magdupot sa atong tunanan, giuluhan og the real meaning of life. Taud-taud na tang naga-dupot niini, apan niya pa may daghan kayo mga points of doctrine that we have to take up, which is in relation to our main study, and mao nga sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ako kang pinumduman nga kamo nga nagadupot na gyud nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, which is our spiritual momentum, which we are following as a mandate from God nga patubuon ng atong kalag pinagi sa pagtuon sa iyang pulong. Now, just to remind you, in our Bible study, things are required na ay mga gikinahanglan nga atong tumanon to be able to derive maximum wisdom from God's Word. Ang nag-una gyud niini nga requirement mao nga we are free from any personal sins. Mao na nga nagagamit ta sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, the rebound technique. So we should be free from any personal sins, mental, lingual, or overt sins. And the second is we should concentrate mo punting ta sa atong pagtagad, duputan gyud nato, concentration. And then the third nga kita maga bato niya ng pagkamapahubsanon. We have to put ourselves under God's supreme authority through His Word. So grace orientation kana itawag nato. And then the fourth, we should consider this moment. Kining atong higayon karon nga nagatuon ta sa pulong sa Dios. We should consider this moment, the Bible study period, as a worship. Nagsimba kita sa Dios kay once you make God's Word as priority, imong yatagan og pagtutok, this is a form of worship, right? We are giving God's Word worth sa atong kinabuhi. So mao kini ang pipila ka mga lakang nga atong gikinahanglang sundon, because the Bible, as we know, is God's Word. Bible study must have a top priority with these tools na may mga kahimanan like ang pastor teacher nga nagatudlo. Ikaduha, ang classroom for the study. Karon diin ka muna ka nahimutang na baka mo sa inyong sala o asang dapita ka mo nagatapok, then that is our classroom for the study. And then textbook. Kung sa may itong textbook ng gamit, ang Biblia. Yung atong itunan. Unya,
dili na to ang kalimtan pod kang matuod gyud nga magtutudlo. The real teacher of truth is God, the Holy Spirit. Ang nagayaw-yaw karon nga instrumento ra siya. Ang pastor teacher nga nagatudlo is only a mouthpiece o gigamit lang siya sa Dios. Unya, ikalima, we should be filled by God the Holy Spirit. Of course, there is an SOP or protocol ni ini nga dili kita mapunan Espiritu Santo kung napakitay gihambin nga mga sala. Mao bitaw na manungdanon ang atong paggamit sa 1 John 1:9 principle. So, mao ni gitawag nato ang tanan nga atong hisgutan nalangkob ni sa gitawag og grace apparatus for perception. So we must be filled by God the Holy Spirit, mapunan ta Espiritu Santo. So you will be able to dig into the scriptures effectively, which is an all-important endeavor that will change our life. Makausab sa itong kinabuhi. So, may I reiterate and emphasize one important point here, that the ultimate goal of all Bible study is application, not interpretation. So, di ba nina? That's our ultimate goal sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. It is application, not interpretation. And most importantly, aron mahimog yung tataw, tinaw, klaro, matuod si Ginoong Jesucristo sa atong kinabuhi. To make our Lord Jesus Christ real to our life. So, hinumdumi itong atong slogan. Slogan naman Operation SLBA. Numdum ka. Operation SLBA, study, learn, believe, and apply. Study, learn, believe, apply. Study, learn, believe, apply. Application mo'y upat. Application. Apply what you have learned. You see? Okay, studying God's Word is one thing, but applying it to your life is another thing. Kasabot ka. So let us use that slogan, Operation SLBA. Now, kita mga magtutuo, karon, ingon nga mga magtutuo, we should always be aware nga kita mao ang supposed to be ang asin ni ining kalibutan o ang reflektor sa kahayag sa Dios. Now, bahin sa asin, yun sa magyoy tuyo. What is the purpose of salt? Di ba pagpreserbar? Of course, daghang tuyo niya na itong pagtimpla upon the purpose or the kanang intention nga mogamit ta og salt mao ang pagpreserbar. Pagpreserbar ni kalibutana kay dunot kining maong kalibutana aron ma-preserve. May, of course, mopalit ka og isda, pagnitan mopalit ka dito sa merkado. Di ba? Imo man gyud ang asinan aron dili na maranso. Unsa ba mao ba nay Bisaya? Di maransyo, dili ba madubok. Okay? Dili madaot. So kinahanglan og asin. Mao pud ta kita mga magtutuo, asin kita. Ang atong function is ingon nga asin. Nga mao'y magapreserbar ni ining nagkalata, nagkadunot ng kalibutan. Nagidumala ni Satanas. That is it. See? So that is what is meant to be a salt of the earth. Mao na itugo na Ginoong Kristo kanato. And then, we should also be reflector of God's light.
kinsa man ang light si Ginoong Kristo, ang kadanag, ang kahayag, pinagi siyang pulong. So we should reflect. Ambot pasabot nga, unsay atong nakatunan, gituuhan, gibarugan, gigamit sa atong pagkinabuhing Kristohanon, mo kini ang atong ipa-reflect ngadto sa kalibutan. Kaya kining kalibutan na is a lost world. Okay? Kadaghanan sa mga katawhan, bagang duot sa katawhan ning kalibutan na lost. They are just lost. Why? Kaya wala man sila'y Kristo sa ilang kinabuhi. Wala sila alamag, unsaon nila pagpakaluwas, mao na nga, nag-agad gihapon sa ilang kabubuton. It's a matter of choice. So kitang mga magtotoo, gawas nga, we should be functioning as salt of the earth and the reflector of God's light. We should maintain that characteristics of a victorious, mature Christian. Kay mo ang kini ang atong tumong nga mahimong mananaog nining kalibutan na o didto na sa sunod na itong pagkinabuhi dito sa eternidad. Nga kita gikinahanglan nga okupado na kita sa persona o kinaiya ni Ginoong Jesucristo because He is on the kanang ang maong magtotoo nga padayon sa pagtubo sa iyang kalag. He is on the God emphasis side, not man emphasis. Ang Diyos ra gyud ang iyang hatagan sa gibugaton. Okay? Dili ang tao. Gawas pa niya na we are supposed to have a dynamic spiritual life. Not necessarily a dynamic personality. That's beside the point. And what I mean, or what we mean here is, we should have that dynamic spiritual life. Pinagi. Sa pagpuyo lamang diyan sa dapit nga may gahom sa Dios, operational divine sphere, which is our permanent residence here on earth. And it's a mental attitude, because inside that operational divine sphere is God's power, strength, stability, courage, peace, joy, kung buot ka nga magkinabuhi sa usa ka dynamic spiritual life, because that is the only place where we can execute the protocol plan of God for our life. Mora na, dili ni mo kanang tuman ang plano sa Diyos sa mong kinabuhi, gawas niya na. Okay? And also, we should be free from any mental attitude sin, lingual sin, or overt sin. Thus, we should have that relaxed mental attitude, RMA. Relax. Sabot ni relax. Hayahay nga matang sa pangunahuna. Ang imong pagtagad sa kinabuhi, pagtagad sa tanan nga imong palibot. Okay? Relax ka. Na di pagkagusto niya na imong masinati ka na. O niya, usas paagi nga masinati yun nato ni makambot nato kini mo nga ato yung kumplituhon ng atong pagtukod yadtong atong gihisgutan nga dakmalay, the edification complex of the soul, so that we can have that maximum function in our spiritual self-esteem. See? And then, gawas pa niya na gikinahanglan nato ang panag-iya na yan ng Kristohanong mga bertud, Christian virtues. O kini resulta lamang. It's a byproduct of metabolized doctrine sa atong kalag. Nga naa sa atong kalag. Such as pagpaubos, pagkamapausanon, ang kaligon, courage, kaisog,
ability to think under pressure, and then integrity, and then, sa integrity, you are reliable, you can be trusted, kasaligan, and then you have honesty, matinud-anon, generosity, kay pagka manggihatagon, flexibility, understanding, masinabtanon, kindness, maayuhon, discernment. Kining discernment is ability to distinguish false from truth. Unsa pa? Ang imong tenderness, ang imong kaaghop, ang imong kanang katakos sa pagsulbad sa imong kaugalingong mga suliran without running to anybody and tingali mangayo ka og counsel. No, that's not legitimate ingon nga kanang a victorious Christian. And we should have capacity for life now. Of course, that is part of the kanang capacity stage. Once kita makakabot na niya ng ang atong objective which is unsa ta spiritual maturity, and then we have capacity for happiness, for blessings, therefore we are glorifying the Lord Jesus Christ. Excuse me. So all these things nga itong gihisgutan are the characteristics of a victorious, mature Christian. And besides that, we are commanded by God's Word to follow the principles, the honor code, okay? Royal Family Honor Code Principles. Ato lang nilakbitan, no? Kining Honor Code Principles. Nag-una ni ini. Paminaw, fellow believer, this is for our guideline. Now, ang nag-una yun ini is respect the privacy of the royal priesthood. Respect, tahura, ang kanang tinagong panimuyo. I think that's the right translation yan, ng privacy. Tinagong panimuyo sa harianon nga saserdote. Kitang tanan mga magtotoo, mga harianong saserdote, royal priest. Nya, believer priest, kitang tanang mga magtotoo. So we have to respect the privacy. Unya ikaduha niini, we should love all people with impersonal love. Impersonal love ang atong magamit, dili personal. Kaya ang personal love is only utilized for God. When we love God, we use that kind of love, personal love. But when it comes to loving our fellow men, all mankind, then it is impersonal love. Ikatulo, recognize that all believers have a common objective. Ilhagid na nga kitang tanang mga magtotoo ana atay common nga kanang tumong, common objective, which is spiritual maturity. Unyang ikaupat nini, we have to build integrity. Ugmaron gyud nato kining atong pagkamasaligan, kanang katarong, all of those descriptions may tungod sa integrity. And then, do not distort morality. Ayaw lubuga ang gihisgutan din niya morality. Number 5, never assume that production is a means of divine blessing. No. Ayaw gyud pagdahom o ayaw gyud pagtuo nga ang atong binuhatan mao kini paagi sa aron panalinginan kita, no.
Then ikaunom, depend totally on the integrity of God. Mauragyo agda. Mauragyo sandigi o saligi o kanang agdo nato. Totally depend on the integrity of God sa iyang pagkamasaligan. Ikapito, remember that the honor code is for all believers. Alang sa tanang nga magtotoo kining honor code. Anya number 8, more is demanded of the strong. Of course. Ang balikan, ang ikalima ay walo, more is demanded of the strong rather than the weak. Mabita ng agi kini og sunod sa prinsipyo diha nga to whom much is given, much is expected. Okay? So that's a principle. To whom much is given, much is expected. Meaning, more is demanded of the strong rather than the weak. Unyang ikasiyam, we have to orient to authority. We should be oriented to all kinds of authority. Ang nagunag yung authority nga itong gisunod yun, unsa man. Ang atong volition, authority raman na. Basta? Huwag ka tingali makaamgo, no? Ang atong kabubuton, autoridad na nato. Okay? Okay. So, we have to orient ourselves to authority. Kaya kung musunod ta niya na, we will be oriented to grace, oriented to authority, kay grasya man po na. Bisag unsang authority nga atong atubangon sa kinabuhi. You see, kanang mao kana ang ikasiyam, orient to authority. And then number 10, reciprocate for the privilege of hearing doctrine taught. Reciprocate. Imong kanang sa may reciprocate, imong bugtian o imong baslan sa pribilehiyo nga imong gipahimoslan karon nga maong pagpaminaw sa pagtudlos pulong sa Dios. So these are the 10 honor code principles nga atong gilakbitan. Oh, by the way, kanang ayaw kalimot nga kining atong panahon karon nga gipuy-an, no? The age in which we live is called the age of the church or kanang age of grace ang laingan. Okay? Now, dihay survey nga ilang gihimo just recently nga gihimo among men, more than 6,000 church goers din his America. Okay? In a recent survey that was made among more than 6,000 church goers in America, ibaw kag pila ka porsyento ni ini nila nagatuo nga we can earn our way to heaven by being good and doing good works. 70%. Iba makakurat nga na. 70% nga gi-survey nila among 6,000 church goers dinhi sa Amerika. Nagatuo nga sila kanang mahilangit pinagi sa ilang pagkamaayong tao, pagbuhat ng mga mayong binuhatan. Wow, what a tragedy. Trahedya gyud, dako kayo ng kanang trahedya. O naibaw ka ba what is the main cause why a big percentage of Christian churchgoers believe that? Naibaw ka ba? Well, the main cause or causes mao kining mosunod because of their religious background. Mao ni naguna. Ikaduha, because of their preconceived notions. O ikatulo, because of their being hooked by some cosmic evangelists.
karong panahon na labihan naghanang mga mini nga mga evangelist or cosmic evangelist. Social gospel ang ilang gida. Wala na si Ginoong Jesucristo nga iyaha man kining mayong balita. So mao kana ang hinungdan sa mga ingon ni mga magtutuo kini sila. Mga magtutuo ni sila. Mga magtutuo nga unsa. Nagpabilin gyapon sila sa pagtuo dihas mga kalihukas relihiyon. Mga magtutuo. Unya kasagaran gyud nila mga di magtutuo. So, mao kani hinungdan tungod sa ilang background, sa ilang relihiyon, na umol man sila. Grabe bitaw ng ilang tinuhuan niya unsay among himatan mo may among pagkamatyan. Di ba? Mura man nagpopular na ng pagkasultiha diha. Popular saying, unsay among himatan mo po'y among pagkamatyan. So mao kana ang usa sa hinungdan nga kini mga tawhana mo tuo nga mahilangit sila pinagi lang sa pagkabuutan, dili kanang sinlikway sa katilingban, law-abiding citizens, unsa pa. Mga buutan lagi, mga maayong tao. Okay? Yung makabuhat lang ta mga maayong binuhatan, okay na. Siguro na kung may langit. So, mo na. Ang causes o hinungdan nga nung nagtuo sila nini, tungod sa ilang religious background, tungod sa ilang preconceived notions, nga mo ilang himatan, mo na nga di na nila matangtang kalag yung ilang ningduot na gyud sa kanang ilang alimpatakan o sa ilang galamhan, mo na preconceived notions. So, mo na they're being hooked by some cosmic evangelists. Tuo man sila nito mga false prophets karong panahon na ni dagsang naman di ba? So ayo ka tinga nga mo ni nagpangitabo kay kining atong panahon, the age of the church, gitawag po ni og unsa, age of apostasy. Numdum ka sa atong paghisgot ni apostasy. Ang buot pasabot sa apostasiya, Grigong pulong, departing from the truth. Kasagaran karong panahon na are departing from the truth. Nagkahilayo, nagkalayo na gyud sila sa kamatuoran. Wa na kamatuoran, kasagaran. So mao na nga gikinahanglan nga itong matngunan kini mga butanga. Kay gawas nga gitawag kining kanang age of the church, age of grace, age of apostasy po. Daghangan kining atong panahon. Age of equal privileges and equal opportunities. Mystery age. Kaning grasya lang, tutuki lang ning kanang mystery or age of grace. Panahon sa kanang grasya. Age of grace. Now, kining panahon na nato karon atong gitandi ni sa panahon ni Noah. Unsa may nitabo ni Noah? Si Noe di ay Noe. Sa Bisaya, Noe. English, Noah. Kanto sila, maurain tao'y mga tarong nitong panahon na nila. O nakita sa Diyos nga, wala namang yun ang mga katawhan. So, gihatagan sa Diyos o kanang grace period ang mga tao. Grace period. Di ba common na ng kanang terminuha o kanang naimong bayronon nga bayronos tubig, bayronon ba sa kanang electric, imong bayronon kada buwan nga kung maamuroso ka niya na padadaan ka o grace period, notice, grace period. Nga naay limit, naay kinutuban. Mao pud ni atong panahon karon gitandi na to nga grace period ang gihatag sa Dios. Atong panahon ni Noe,
Giyatagan ang mga katawan og grace period. Miingon ang Dios nga lanoy pagtukod og arka, dakong barko nya usa repultahan. Okay. Himuan na pagpamanday na mo sugod. Nya samtang nagtukod sila, sige po din tao sa Noe og sangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Paningtuo bang mga tao na bapod sa likway gyud ilagyong gi hikling kuagi sila pagtuo mga katawhan itong panahon nawan na wag yun. No one was righteous, wala gyud. So mo itong gitagal lagi grace period sa Dios na pag-abot pilang tuig og kanang sangyaw ni Noe 120 ka tuig. Nanas Biblia, masig mo yung kagama-gama ta. 120 years, Noah preached the gospel to the people. Did the people believe? No. They were negative, kinanegatibuhan. Ilang yung giyamiran yun. Hasta si Noe. Ilan na lang ganing giyaga-igaan si Noe. Naunsa ba ni si Noe gatukod yung barko dito ibabaw sa bungtod. Naunsa naman siya na tiring-tiring naman tingalin ni si Noe. Ito ilang pag una-una. So you see, jaga-jagaan nila si Noe. Ilang mugal-mugalan pagingon sa Dios nga sirhin na Noe. Ngabot naman yun ang limite sa iyang pasensya sa Dios. Ang iyang grace period nahunong na. After 120 years. So, gimanduan si Noe ug ang iyang mga sakop sa iyang panimalay, ang iyang asawa, tulo niya ka anak, tulo ka anak laki, ug tulo ka mga bay, binaji. Okay? Binalay. Okay? So, pila raman sila? 8 ra ang nasud. Suod sila sa maong arka. Sila rin naluwas. Tanan nangalumos. Kita ni mo? Ato lang nagi pahinomdom ni mo kay mao ka na ang hinungdan nga karong panahon na kaya tagan ta sa Dios o grace period. Grace. The age of grace. Grasya kining panahon na nga sigig sangyaw mga evangelista, mga pastor magtutudlo hala nga pagaw na sila believe on the Lord Jesus Christ tanan diha hala sa mayong balita sa kaluwasan mga tao katuo ba? Nagtuman lagi sila sa ilang pagsunod sa mga kalihukas relihiyon. Mga na relihiyon man yun ang gigamit ni Satanas nga mo iyang lugot. Iyan ang unsa lugot. Mao ba na Bisaya? Kaya yung kanang nga epektibo man na kining relihiyon nga gigamit ni Satanas. One of the effective ways nga malingla ang tao. Excuse me. Na mao na. It's a matter of choice. Naibo ka na sa resulta kung di ka mo sanong, dili ka mo tuo, then mo na ingon nga. You have two choices. You believe in Christ and then you get saved. You go to heaven. But if you reject Him, then maimo ang paghukom. John 3:36, ang sige sulti. He who believes in the Son has life, eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. You see, daghang mga tao pilosopo ngayon sila. Sagdi lang kay kanang daghan man pud mi. Daghan ming modus impierno. Okay. Daghan bibo mi dito kay daghan mi.
Kay tinuod gyud na nga daghan. Ang iyaha ni Satanas daghan. Ang iyaha sa Dios salin ra, remnants lang. Nang sa magisulti sa Mateo 7:13 at 14. Matthew 7:13-14. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are following it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. Na. Tiyaw mo na. Unya, ang usa ka tawo nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan o iyang isalikway. Isalikway. Okay. Ni ay bersikulo nga akong I would like to quote. Unsa may gisulti sa Matthew 12:31-32. Ambrihe imong Biblia. Matthew chapter 12 verses 31-32. Nagaingon ka na. Wherefore I say unto you, wherefore I say unto you, all sins and manner of sins and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit, it shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit shall not be forgiven, neither in this world, neither in the world to come. Mao na gitawag nato dian kanang unforgivable sin. Dili ni mapasaylo nga klaseng sala. Sala batok sa Espiritu Santo. Kaya siya man ang ang revealer of truth. And if you reject the truth, then you're rejecting the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Kita nimo? So mo na karong panahon na is the time for man to consider his eternal future. Ang imong eternal future can only be determined now while nagaginhawa ka pa. Dili kay ni kamatay na nun, di wanay panahon. It's too late. So, ikaw nga nagdungog, nagpaminaw karon ini, mensahe sa Dios ni. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. But if you reject Him, you will be condemned. At sa magisulti sa John 3:18, he who believes in Him is not condemned, but he who does not believe Him is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Nakita nimo? Therefore, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Magampo ta. Igala kung ugaling mamatay ka karon, naibaw ka ba mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa hangturan? Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon ra ba nga imo ka nang maibawan? Mao nang nangutana ko nimo higala, nining maong pangutana, tungod kay mao kining labing mahinungdanong pangutana sa tibok mong kinabuhi. So pangutanon ta ka niini, luwas ka ba? Dili question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Di pod question kung nagkinabuhi ka ba sa katalahoron, dalaygon nga kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Ang Biblia nagsulti sa ingon ini, kinahanglan maluwas kita. Higala aron ka maluwas. Una sa tanan, kinahanglang muangkon ka nga usa ka makasasala, that you are a sinner. Matod pa sa taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12, kaya ang kasulatan nagingon wala gyud tao nga matarong walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya
gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. Higala, ang imong mga sala mo hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios ug mao kanay hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka may langit. Dili. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma nimo ug gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoo Jesucristo. Kinsa namatay didto sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag nimo og kaygayunan nga ikaw may langit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on siyang pakigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Naanas taga Roma 5:8. Ug sa dihang namatay si Jesus didto sa krus, ang iyang kamatayong espiritual mao ay mibayad sa silot sa atong mga sala. His spiritual death. Ang Kolosas 1:14 na kanayon nga mo'y naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Busa, sabta higala nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayog tabang aron ka may langit. Ang tinuod gibayran na kana ni Jesus sa hingpit sa diyang namatay siya dito sa krus. So wa pa siya mamatay, siya miingon og tapos na. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon buot niya nga hatagan kag puloy-anan didto sa langit. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Higala, kung muluwas si Jesus kanimo, kana dayo na. Wa si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikan sa lumganan. Ug karon buhi siya. Ug atuwa siya sa langit ug nagapangaliya siya alang niyadtong nagatuo kaniya. Gitudlo ko kaninyo nga akong nadawat nga manungdanon kayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nisulat sa kasulatan. Gilubong siya o sa ikatulo ka adlaw gibanhaw, sumala sa nisulat sa kasulatan. 1 Corinto 15:3 o 4. Kung matud pa si Hebrehanon 7:25, ug busa makahimo siya karon og sa gihapon sa paglukat kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. So pinagi sa pagtuo dawata si Ginoo Jesucristo. Si Jesus namatay aron sa paghatag og kinabuhing walay katapusan ngadto ni bisan kinsa nga motuo kaniya. Hinuon samas bisag unsang gasa kanang gasaha wa gyoy bili hangtod nga imo kanang dawaton, gusto? Ang Juan 1:12 nangingon apan kadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Biblia nagasulti nga ikaw naluwas pinaagi sa pagtuo ug wala na bisag unsa pang ikadugang niya na wala na. Efeso 2:8-9 ipinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Busa samtay higala nga ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang mao ang bugtong paagis kaluwasan. Di man ni pagayo ang bugtong pagtuo nga makaluwas kanimo mao ang hingpit nimo pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Duha ra imong kapilian. Mutuo ka makang Kristo ingon nga imong maduluwas o ikaw maluwas. O
Musalikway ka ba kaniya nga manluluwas o ikaw mahinukman. Pili. Pagpili igala. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus. O ikaw maluwas. Magampo ta. Pasalamat kami kanimo, O Diyos, sa tanan nga among nadungog kanimo, sa imong mensahe, sa kaluwasan. Salamat, O Diyos, nga imong magkaming giluwas, pinagi lamang sa among pagtuo lamang kang Kristo lamang. Salamat nining grasya. Dili kami takos niini, O Diyos. Bani kami sa among pagkinabuhi, ingon nga imong mga anak na karon, kami magasunod lamang sa imong mando, sa imong kabubuton, pinagis pagtuon niini sa adlaw-adlaw. Salamat nini among Bible study through the YouTube. Ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Dala kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.